Hi guys, majong adlaw natang tanan. Sarong adlaw guys, grabe na ka. Guwapat tag Baliguan Port. Kay kuan rong liksi. Kuan mi jang award da. Hi kabe. Hi guys. Ag tubig. Ito na mi guys, kay nalit na mi. At tangiran ninyo unja. Bye. Congratulations students and Chachi and the children. Next, we have honors goes to Pinibig Islingo. She will also receive Collaborative Award, Task Champ Award, and Batang Magalang Award. With honors, Skidster A. Avenido. He will also receive Participation Award, Star Leader Award, Friendly Award, and Contributor Award. With honors, Nixie Ann B. Bernades. She will also receive Participation Award, Star Leader Award, and Contributor Award. With honors, Na Bernades naman hinuong ko. Napag ko'y certificate na Bernades pag ko. Ay sa Bernades. Ginoo. Tabang mga langit. Pahilam ni tatay be. Midal. Katina, second, third. Agmidal ba? Pag-medal, may kapag-medal din. Kamon kunog midal. Ibalik dyan eh. Ibalik dyan. Pati mahal niyo eh. Duha na tay. Wa pa naman sila. Grade 1 to grade 6 man. Ato be. Katimbang na. Balik dyan na. Mahal na. Congratulations.
Ito nanay. Kisa pa ron? Naway diyang medal, nay. Daku. Wag ang certificate na yun. Ako yung certificate. Hila ko ka na Bernades agang certificate na Na. Basta ka. Bernardo dyan di man magkilasan. Bawa lagi ma'am Chuna. Nakurap dito ko pagtawag. Ito pa dyan stage. Ay, gilahan dyan. Tagdira. Be, kapila man ka? With honors. With honors na? Gaway. Hi guys! Daday ko'y pa award dilipstick. Nay, ice cream nay. Kay garabing initag panahon. Ingan yung tatong gipalit ni Dudu. Do! Dara, obe o. Kaya sa po mas Aliana rin. Inse! Kapila gipalit. Ingan yung tato kay tag mahal na dahil ni. Tag 200 naman. 75 na pala siya nga. Ilan tulo? 60 makatong tulo. Ikot, ano itong ilip Sa niyo? 60 ka isa? Banggag abuhan, ha? 60 ka isa? Anong buwan? Oo, katunya na. Matupad ka niya lagi. Nagpilam na nga na ay. 200. Nakatanaw rato doon, dinis bingbing yun. Lagi na. Hindi nag... Kuan bing piling, ito kuno kitag benching ko ra. Bansing ko sa kunot. Kurnito to dyan buhat pasabot. Kani mo tag bansing ko. Kani. Pilam na, benching ko. Pagbayad pa kay 195 man. Gusto mo 195 ang tulo. Oh, mas pa katong namang dato bing. Kinsa ray? Tara do, pupo na. Ito, na. Kami mo kanan be. Kari sa una, isil sa nas presir. Nandiyan ako na. Kaliana ng isa. Ti Ale! Ti Ale! Tamba ko po. Ice cream! Inse! Ano naman ay? 200. Tanaw ah. Ang gapon. Ating ikuan-kuan. Kani? Sagol-sagol. Hamas Aliana, natog nga rang initas taas. Sa hindi naman na. Nga po ito, lakaw ko rin ang buntag. Paningan. Asa makan sa sulit sa amin una. Ako ang ice cream. Ano mo? Do. Ano po? Lagi ko do. Kanang tag-ice cream guys. Pawas. Labad sa utok. Kalabad sa utok. Kay grabing, kuha na. Grabing panahon, grabing inita. Kuhan pa ng liksi kay na. Kuhan man. Na may medal. Na honor. Kalino man. Ano mo? Kay matunaw na na. Lami, raba na. Yung flavor. Strawberry, vanilla, and chocolate. Gagmay, manggutong. Itong gipalit do, dyan tag 60. Ah. Gagmay ito yung gipalit, dyan tag 60. May klag bingbing, bingbing. Pili bing, bingbing kanila. Pagpila mo na. Benching ko. Ko tulo ha. Isi. Pagbayad Buwan ko, tulo ha, 75. Yung pala, 65 kayo isa. Ano na? Eh, kiba po kung kuha, ni mo yun kung adyaw na rin katulong namang dato, kasi 5 na may diferensya nga na po. 195 itong tulo. Paingan pagtulo ha. Idali ko siya po. Kara. Ano siya ba pinimaot na ha? Kariraho. Ikaw. Ay, yes, ito ginoo. Gatas. Ano saan eh? Vanilla. Dali ko siya ng gamay. Mingming. Kaya na. Isit sa strip eh. Ngay, Yan ko. si tatay. So, ang dami ng parang makuha. Salin? Ang masalin ako kayo. Parang sabi. Oo na, hindi na ulit silang salin. Batasan na ata. Agud! Nagsalin. Mara pinagkaan. Paano makagin na kanila kung kanaon? Ngayon nga Amerika na iha to. Lamig vanilla te. Nay, kay matunaw na ni Nay.
Ulam night na. Parang na ako. Ha? Ulam night. Liana! Hilak yung dulong na lang. Ano man, nahilak day? Ano nahilak agang inahan ay? Di ba mga anak ko na, maldita ko nahihilo rin. Da, sa bagkaliwat. Higugay mo ng anak. Higugman, higuman anak. Wajud siya nang higumas ng mga anak. Ano sa'yo pagpanggaling mo sa gamay, pag pinanggaling mo ka, dumagihapon, panggawan gihapon. Naho, parmandaan. Wa na kapasar. Babungo-bungo. Harap yung mong giingon. Ano ba to? Iniro ba to? Nga. Yan karang, damo ka 2,000. Ansa? Napamabungo-bungo. Na, naurot lagi kang tinigom. Asa naman tigumaw. May ka 300, para laman. Mugay, 200 kay makalibre na po na nadami pa ito po ang tubig. Ako naka-container na mineral. Kinsa nay? Hindi na, dito pa para akong gusmail. Nako, wag na kayong umasa. Ano doon? Masasaktan lang kayo. Ay, kumatan. Hindi nga. Naurot mo dyan tinigom. Naurot mo dyan tinigom. Kung ano naman tiguma. Ang ganun, 300, 200. Pagdakay, lisod mo tiguma. Sa kalibod ng libo, lisod na na. Magunang, sa 300 ra. Kuha na lang yung mga anak. Guma kay kuha na. Dah, wala. Yung kita sa imperno. Mao. Mao nay hana kaliwat imong anak nay. Ha kaliwat imong anak nay nga grabe magbalatian. Kana duri na nga buko na lang mo. Nga nga. Ikaw kung nagbuhi na ng laki, managing ang luri na ha. Hindi mo. Wa sa Nay, ba? ang kaliwat ng imong anak. Ano? Ang kaliwat ang among inahan. Si Uling na bilang itong karon? Uling na ko yung punta. Dari si Jana ba? Diyan, pailod, anak. Hindi mo anak, pag sa mo na anak kan sa nato. Ikaw pa to inahan, di ka na magpaubos. Karon ko nay. Kau gusto ng inahan siya kay. Mahalin mo mga anak diyan. Ubos ka, mahalin mo anak. Jangan balik. Oh, dia kan lang dia ahit na sa. Dapoy dagana, kita na magsalyana naman pagkalyan. Hindi Dapoy na. Ikaw mo kung nagbuhi doon ng laki. do na pa do. Mati-mati ko nagpa... Nagpasinawin. Nagpakaalira lang yung si mama sa kanyang lalaki. Nagpakaalira na kuno. Si Mandy ko na nagtrabaho. Pwede man na si mama dito umuwi dito sa bahay. Hindi, magkumpisa. Ko! Kayo maat-matasan, magdita. Ganina ra kana tubig. Terapi, matulong na rin. Wala mo sa ikuan, wala sa isang, pwede sa kung saan marano. Ya ah. Ang Mga ikaw na laman. Bawo lagi. Bisa ka ba dito mas taas ito? Man. Ako. Wala. Kung amo pa isa kay kuan. Dito po ka ba? Nakapinda to. Kung nay kuan bakon. Musag di kung hindi na kuno ka magtrabaho. Sila